2025 December Semi-Annual Training. Ang linangkob nga isgutanan nga naguluhan, magsinati, magpahimulos ug magpadayag ni Kristo 4. Simana 12 nga naguluhan, muanhi si Kristo uban sa ganti ug silot. Ang sugang naghayag sa ngitngit nga dapit ug tagong mopakita si Kristo sa iyang mga mananaog ingon nga bituon sa kabugason. Kini mao ang pagpadayag. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug ang Roman numeral 2 mao ang una nga pagbahin nga nagisgot sa pinadayag, ug ang Roman numeral 3 mao ang ikaduha nga pagbahin nga nagisgot sa ganti. Karon moadto ta sa una nga pagbahin nga mao ang pinadayag sa Roman numeral 1, ang ganti nga ihatag sa mga magtotoo. Kini nga Roman numeral naghisgot ania karon, magdali ko sa pag-anhi ug naanak ko ang akong ganti nga ihatag sa matag usa sigon sa iyang buhat. Bugna 22:12. Ania karon muanhi ko sa inanali ug naanak ko ang akong balos nga ihatag sa matag usa sigon sa iyang gibuhat. Kini nga Roman numeral dunay 11 ka mga subpoints nga gibahin usab sa tulo ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa point C mao ang una nga pagbahin nga nagisgot sa ang ganti nga ihatag sa mga magtotoo, ug ang point D ngadto sa point G mao ang ikaduha nga pagbahin nga nagisgot ang panahon sa paghatag sa ganti, ug ang point H ngadto sa point K mao ang ikatulo nga pagbahin nga nagisgot sa ang sukaranan sa paghatag sa ganti. Point A, gisubli sa Ginoo ang iyang pasidaan. Magdali ko sa pag-anhi aron hunaw-naon nato ang iyang ganti nga ihatag sa iyang pagbalik. Point B, iniganhi sa Ginoo ihatag kining gantiha sa matag usa sa mga magtotoo sa malalin na sila didto sa hukmana ni Kristo. Point C, ang Gregong pulong nga gihubad og ganti sa bugna 22:12 nagpasabot og mga suhol. Point D, inigbalik ni Ginoong Hesus aron manag-iya sa gingharian, gantihan o silutan niya ang tanang iyaha. Point E, walay kalabutan sa atong mga buhat ang walay katapusang kaluwasan, apan ang ganti sa gingharian hingpit yung sigon sa mga buhat nato nga nahuman nato pinaagi sa kinabuhi sa Ginoo human ta maluwas. Point F, ipadayag yun ang tanang naluwas at ubangan sa hukmana ni Kristo aron makadawat ang tagsa-tagsa sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas sigon sa iya nang nabatasan. Maayo ba o dautan makadawat og ganti ang nagbatasan og maayo ug makadawat og silot ang nagbatasan og dautan. Point G, mubarog ta at ubangan sa hukmanan ug muhatag og husay sa Ginoo kalabot sa tanang pagkinabuhi, paggawi ug binuhatan nato kaniadto. Tungod man niini nga bisan si Apostol Pablo niingon nga wala siya mga has nga magsusi sa iyang kaugalingon, apan siya nga nagsusi niya mao ang Ginoo. Point H, importante ang paagi sa pag-alagad ug pagbuhat nato alang sa Ginoo human ta maluwas. Niingon. Point I, niingon si Pablo, kung magpabilin ang buhat sa tawo nga gitukod niya ibabaw sa patukuranan, makadawat siyag balos. Point J, inigbalik sa Ginoo dunay paghukom. Ni anang paghukuma hukman niya kung makadawat batag ganti o silot. Point K, magdesisyon ang ganti sa hukmana ni Kristo. Ipadayag man gyud tang tanan natubangan sa hukmana ni Kristo aron makadawat ang tagsa-tagsa sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas sigon sa iyang nabatasan. Maayo ba o dautan? Karon moadto ta sa ikaduha nga pinadayag sa Roman numeral 2, ang pulong sa panagna nga labi pang gipalig-on, si Kristo ang bituon sa kabugason. Kini nga Roman numeral naghisgot nabatunan namo ang pulong sa panagna nga labi pang gipalig-on nga maayo ang inyong tagdo niingon sa sugang naghayag sa ngitngit nga dapit hangtod mo banag-banag ang adlaw
ug musubang sa inyong kasing-kasing ang bituon sa kabugason. Ikaduhang Pedro 1:19. Ug nabatunan namo ang pulong sa panagna nga gihimong labi pang malig-on nga maayo nga inyong pamation ingon sa sugang naghayag sa dapit nga mangitngit hangtod mo banag-banag ang adlaw ug musubang sa inyong kasing-kasing ang bituon sa kabugason. Kini nga Roman numeral dunay duha ka mga subpoints nga naghisgot ang pulong sa panagna nga labi pang gipalig-on si Kristo ang bituon sa kabugason. Point A. Gipakasama ni Pedro ang pulong sa panagna sa kasulatan sa sugang naghayag sa ngitngit nga dapit. Point B. Pasumbingay nga mubanag-banag ang adlaw nga nagulagway sa umalabot nga panahon nga puno unya sa kahayag sama sa pagbanag-banag sa masanagong adlaw nga dunay bituon sa kabugason nga musubang sa dili pa mukadlawon diha sa kasing-kasing sa mga magtotoo nga nahayagan tungod sa pagpamati nila sa naghayag nga pulong sa panagna diha sa kasulatan. Human nato makita ang pinadayag karon moadto ta sa ikaduha nga pagbahin nga mao ang ganti. Sa Roman numeral 3, ang ganti si Kristo ang masanagong bituon sa kabugason. Kini nga Roman numeral naghisgot ako ang gamot ug ang kaliwat ni David, ang masanagong bituon sa kabugason. Bugna 22:16. Ako si Kristo nagpadala sa akong manulunda aron manghimatuod kaninyo ning mga butanga alang sa mga iglesia. Ako ang gamot ug ang kaliwat ni David, ang masanagong bituon sa kabugason. Kini nga Roman numeral dunay 13 ka mga subpoints nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang point A ngadto sa point J mao ang ganti si Kristo ang masanagong bituon sa kabugason ug ang point K ngadto sa point M mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot sa ang katapusang pag-ampo sa Biblia. Point A. Si Kristo nga gitiman-an sa langitnong mga maghayag sa mga kahayag mao ang masanagong bituon sa kabugason. Point B. Sa pagbalik ni Kristo siya unya ang isubang nga adlaw alang sa kadaghanan sa iyang katawhan apan alang sa mga mahigugmaong nagtukaw alang niya ang bituon sa kabugason. Point C. Ganti alang sa mga mananaog ang bituon sa kabugason. Ihatag nako ang bituon sa kabugason. Point D. Si Kristo ang gamot o kaliwat ni David. May kalabutan sa Israel o sa gingharian, samtang ang pagkabituon niya sa kabugason, sa masanagon may kalabutan sa iglesia o sa paglalim. Point E. Musubang ang bituon sa kabugason sa dili pa ang kinangitngitang panahon, sa dili pa mukadlawon. Point F. Ang dakong kasakitan maunya kining kinangitngitang panahon, ug humani ini mubanag-banag ang adlaw sa gingharian. Nagpasabot kini nga mopakita si Kristo ingon nga masanagong bituon sa kabugason sa kinangitngitang panahon, sa dili pa matapos kining panahon na. Point G. Padayag nga mopakita ang Ginoo sa iyang katawhan ingon nga adlaw panahon sa gingharian apan sa dili pa ang dakong kasakitan tago siyang mopakita sa iyang mga mananaog ingon nga bituon sa kabugason aron lalinon sila. Point H. Mopakita lang sa mga matukawon ang masanagong bituon sa kabugason. Point I. Dili makakita sa bituon sa kabugason nga nangatulog ang nangatulog nga mga magtotoo, kasagaran na nilang makita si Kristo ingon nga adlaw. Point J. Ang mga matukawon ang unang makatilaw sa kalunhaw sa iyang presensya, inigbalik niya human sa iyang dugay nga pagkawala. Point K. Natapos ang tibok Biblia sa tinguha nga muanhi ang Ginoo nga gipadayag ingog pag-ampo. Point L. Ang pag-ampo ni Juan sa bugna 22:20 mao ang katapusang pag-ampo sa Biblia. Point M. Niingon siya nga nanghimatuod ning mga butanga, oo magdali ko sa pag-ani. Amen. Arina Ginoong Jesus. Simana 12 nga naguluhan, muanhi si Kristo uban sa ganti ug silot.
ang sugang naghayag sa ngitngit nga dapit ug tagong mupakita si Kristo sa iyang mga mananaog ingon nga bituon sa kabugason. Kini nga talamdan dunay tulo ka mga Roman numerals nga gibahin sa duha ka pagkabahin. Ang Roman numeral 1 ug ang Roman numeral 2 mao ang una nga pagbahin nga naghisgot sa pinadayag ug ang Roman numeral 3 mao ang ikaduha nga pagbahin nga naghisgot sa ganti. Roman numeral 1 ang ganti nga ihatag sa mga magtutuo. Ania karon magdali ko sa pag-ani ug naa nako ang akong ganti nga ihatag sa matagusa sigon sa iyang buhat. Roman numeral 2 ang pulong sa panagna nga labi pang gipalig-on, si Kristo ang bituon sa kabugason. Nabatunan namo ang pulong sa panagna nga labi pang gipalig-on nga maayo ang inyong tagdon ingon sa sugang naghayag sa ngitngit nga dapit hangtod mo banag-banag ang adlaw ug musubang sa inyong kasing-kasing ang bituon sa kabugason. Roman numeral 3 ang ganti, si Kristo nga masanagong bituon sa kabugason. Ako ang gamot ug ang kaliwat ni David, ang masanagong bituon sa kabugason. Daygon ang Ginoo.